mahug ka. Atong ko ano ko? Sa gani. Kibaw naman ka muna og bibi no. Shh. Sigaw ko na. Suga usab eh. Okay, sige na, hayag na bibi. Okay. Bebe, this is my room. That's the pretty boy right there. Pretty boy. Gemini. Aha. Ang tungkuan diri. Ano man? Buta nga. Nidol? Oh. Putlong. Oh man. Gisulod mo din ha? Wa. Kanto galing. Gisulod mo din ha? Wala. Ang tissue. Ang girapong tissue. Girap na mong tissue? Sure, gibutang ni mo sa sulod din ha? Or nanglabay ra ba ko ha? Dire karon? Wa, di gibut isod di mo diri or nasa gawas? Ano to? Gusto ko itong girapong tissue no. Ano labay to. Ano sa isod to? Ang yang needle dire. Friend, gingnan mo na nidol na siya pagbaligya. Wala sa noon. Oo, yun na, pero yan na sa lampag. Kaya sa labay. Ay, no. Very Okay, so akong room na dako kay nga mirror on the wall. Kana mo na siya akong roof. Computer na ko akong mini akong office desk. Akong blinds, gray blinds. Baby, what you doing? Ako ang Japanese lessons. Brazilian Portuguese. So ito, nabali na saan? Oh man. What the hell? Kaya sa luya sa magpalit. 50 na rin ba ito? Kibaw ka na? Ha? Kibaw ka na? 50 na? Ay, ito. Kaon niyan ko ano? Ayaw na. Naitakob ba? Hoy! Ayaw lagi. Shh! Baya, kuha na si mong mouth. Ginahan siya mag-drink milk eh. Drink a milk. Be. Ay, di, butang ni siya subos. Adi, sana. Nang labay ka? Lock ang CR. Actually, lang CR. Sunod siya sa iyang mama. Naman na, uy! Mana kag totoy, be? Mana siya totoy dyan? Uy! Look, tong. No! Ayun, nagkon ha. Yeah! Kisa. Show sa camera. Di na mo kiss na. Bad ka.